Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini na usab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makiguban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhin ining maong sibihan sa RPN DXQ Teleregio Cagayan de Oro City. Matagadlaw nga Domingo mga kaigsunan magsugod ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5 ang programa. Ingon man live usab mga kaigsunan sa Facebook ang atong programa ug makita kini sa YouTube. Og nining sibihan usab sa RPN DXQ di Dipolog mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi matagadlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Og live gyapon sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab sa YouTube. Og dinhin ining maong sibihan sa RMN DXDR Dipolog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon. Kumusta sa mga Ebanghilista Brother Cesar Patio ug Brother Samuel Montemayor. Og dinhi usab sa Toledo City, Cebu sa DYHR Shine Radio mabati ang programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan, Cebu sa DYRR Radio natin mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi usab sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Og dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon Masubli, kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Dinhi lang gyapon sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City mabati sa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Og mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa IFM sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imedya ang tagna sa kapunon. Og dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi ning maong sibihan sa DXRIO Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga Ebanghilista nga nagdumala nga gidabalahan ni Brother Hermo Hinis Macarayo ug sa mga kauban usab nga mga ministro. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Ug kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America, dinhi sa Blackport, New York, ni Sister TC Kulihat o ni Sister TC Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma, USA, ni Sister
Rizal Barbosa sa Muramos Graham. Dili usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicolimos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon, Ambrosio Birano and family, ingon man atong igsoon, Engineer Brother Derwin and Rosita Co. Mangalos nagapaminaw usa. Dinis Claveria atong igsoon, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. O diniusab sa Bara, Misamis Oriental, Bara Upol, Misamis Oriental, atong igsoon, Brother Cristel and Angeli Mangalos Carrion, uban sa iyang pamilya nagapatalingog usa. Dini sa Tagaluan, Misamis Oriental, atong igsoon, Brother Jerry Kila ug sa iyang pamilya usab nagapaminaw. Tanan nga mga kaigsunan sulod sa PBCM compound og sa atong mga higala nga sunod kanato nga mga salesman, dili na nato maisa-isa sa pagtimbaya ang inyong mga pangalan tungod sa inyong pagkadagan, pero kalakip kamo sa among gipanimbaya. Usab atong gitimbaya ang presidente sa Association of Farmers sa Sitio Mandanggisyaw, Upper Hasan, Misamis Oriental, ni Brother Limuel Remisilia. Ingon man ang nagapaminaw usab sa programa sa PBCM, ang nagasunod si Mrs. Nini Canyadilla dinhi sa Barangay Kimaya, Misamis Oriental. Tanan usab nga mga kaigsunan sulod sa PBCM kuan ug mga opisyali sa lungsod sa saan nga gidumalahan sa atong halandong Mayor Reed Arden. Og ninihigayon aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba o gani apa ang atong mga kaubanang mga ministro o ebanghelista. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman og nining higayuna ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O ako na mga pangamusta sa mga Telebrico family nga nagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamungan Cebu, ug akong mga pangamusta o mga pagpasalamat sa tanang tong mga igsuunan sa pagtulong ng PBCM sa pagsuporta ning atong programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og nini karong higyon na mga kagalaan ug igsuunan ako mong ibalik sa kauban nga ministro aron sa paghisgot sa tima. Nining higayon na mga higalag mga kaigsunan, dili gyapon nato makauban ang Executive Vice President sa PBCM at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, tungod kay sa gyapon do na sa importante nga giasikaso busa kami lang mo gitasan niya sa paghatod og padayag sa kamatuoran og ingon man sa mga pagtubag sa mga nakataki dinhi sa dapit sa PBCM nga among gipaila ang katumanan sa nagtukod sa PBCM nga among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. nga mo'y among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao based sa tagna sa mga nakasulat sa Biblia. Og dinihigayon na mga kaigsunan ang atong paghisgutan nga tema ato sa ma-plus pod sa screen ang maong tema nga atong paghisgutan mao kini ang Dios nga magtudlo sa iyang mga tao, ikumparar nga dili tao ang gigikanan sa ilang nakatunan. Mao kini ang atong mga paghisgutan nga basta Dios ang magtudlo, ang katawan sa Dios nga nakadawat sa mga pagpanudlo og nakakat-on sila, mupahayag nga dili gikan sa tao ang ilang nakatunan. Busa sa dapit sa pagtulungan sa PBCM, kami nga nag-ila sa among magtutudlo nga wala gituuhan sa mga magsusupak usa na si Mitchell Bindilio kining pastor sa Sabadista, kining among nakatunan among ingon nga dili gikan kini sa tao kundi dili gikan kini sa Dios, mga mahal nga tigpaminaw. Nya sa milabayng Domingo sa atong programa o sa mga nanglabayng programa nato mga kaigsunan ug nagsunod mo ug nagtandi mo sa inyong pagpaminaw tali kanamo og sa kang Bindilyo nga pastor sa Sabadista, atong nadunggan ang iyang mga pagpahayag nga atong mailang nga murag dili naman kini siya ebanghelista, mga higalag mga kaigsunan. Ngano tungod kay ang iya nahurot na lang ang iyang oras
puros na lang mga komento, mga negative comments, mga pag-istorya o mga malaw ay igawas iyang baba. Bindilyo, asa may maayo nga mundang na lang ka sa imong pagka-ebanghilista o ma-apply na lang ka pagka-komentarista. Kay puros naman ang komento o komentaryo ang imong gibuhat. O niya, dala pag mga dramatista, kay may kamudag, drama-drama ba sa mga istorya labi mga malaw ay bitaw nga atake din sa among magtutudlo. May ka na. Niya, matod pa nimo, rason man kagyod ang atong gilayog na hibulong mi nga pipila na ka mga Domingo nga wala man mi magwali nga among gipamugos diya kaninyo o kanimo nga tuuhan ang among magtutudlo o wapod mi magtupiko may tungod sa among magtutudlo kabahin nga nung nagbaton siya kasawa naami sa pag-repute sa imong pag-repute nga matod mo ang gigamit namong basyanan Ecclesiastes 4:15 si cancel dili na tagna busa among gi-repute karon ni sustain ba ka wala naglain kag imong dalan busa karon atong susihon aron makita og matimbang-timbang sa mga tao kinsa kanato tali kanamo og kanimo ang nakadawat og mga pagpanudlo nga gikan gyud legit sa Dios kay ikaw mag-angkon man ka nga katawan ka sa Dios o tanan gyud nga mga ibang lista wa may moingon nga katawan si Yawa pero atong ilhon kinsa gyud ang mga matuod nining kapanahonan nato karon ang moingon nga legit nga moangkon nga katawan sa Dios mga higalag mga kaigsunan unya sa tema nga akong giingon, nga matod pa ang Dios nga nagtudlo sa iyang mga tao, ikumparar nga dili tao ang gigikanan sa ilang nakatunan. Karon Brad Iber, maghisgota sa Biblia. Kung atong hisgotan ang Dios sa Biblia, Brad Iber, unsa ba ang gihulagway kung maghisgot ang Dios sumala sa Biblia? Ang Dios bradron espiritu. Atong ipapaburo silang kaugalingong Biblia is di nga Biblia dinhi sa Juan 4 bersikulo 24 nagaingon. Ang Dios espiritu o ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. O sa gibasa sa kaubang ministro Brad Iber, kung maghisgot ang Dios, matud pa ang Dios espiritu. Ang ubang pagtulunan, mo po ilang basyanan nga di sila muuyon nga ang Dios tao, kay para nila ang Dios daw espiritu. Nabasa magid pod sa Biblia, pero atong susiyon kon wala bigi kahimtang pod ang Dios nga gingog espiritu nga siya tao. Brad Rene, kung kinang Dios nga giingon nga espiritu, kini ba pud siya nahimo pa pud siyang Dios ngadto sa mga espiritu sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Rene? Nahimo agad siyang Diyos sa mga espiritu, Brother Ronnie. Dinhi sa Números, Kapitulo 16, versikulo 22, o ang akong pagkabasahon nga Biblia, is the Bible nagaingon, og sila mingapa og nanag-ingon. O Dios, ang Dios sa mga espiritu sa tanan nga unod, makasala ba ang usa ka tawo og maligut-gut ba ikaw sa tibok nga katilingban? Busa sa atong gipangutana nga ang Dios nga gingog espiritu kini ba siya nahimo pod nga Dios ngadto sa mga espiritu? Sa gibasa ni Brad Rini kaubang ministro, oo. Tungod kay matod ba ang giingon og sila minghapa og nanag-ingon o Dios, ang Dios sa mga espiritu. Karon Brad Ronald, ang pangutana naman may tungod sa mga espiritu nga din naadiha ang Dios nagpakita nga siya mo'y nahimong Dios sa mga espiritu. Yun sa pagulagway sa Biblia kining giingon nga mga espiritu diin ang Dios usab nga espiritu nahimo siyang Dios sa mga espiritu. Yun sa pagulagway sa Biblia, Brad Ronald. Ang mga espiritu. Ani Bradron, akong pagabasahon, ipabor na ko sa Biblia gapon sa SDA, sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 13, hangtod sa versikulo 14, ingon ini ang atong mabasa. Apan kinsa bang manlulundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod ang imong mga kaaway, hantod nga ang imong mga kaaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan? Busa ang mga espiritu sumala sa gibasa mo Brad Ronald giingon kini og mga manlulunda, manulunda sumala sa gipahayag. Sa ato pa kay ang Dios man sa mga espiritu o Dios siya sa mga manulunda. Pero ato bang ingnon kumo nga ang mga manulunda gingog espiritu sila ba Dios? Dili.
mga higalag, mga kaigsunan. Lahi ang mga espiritu nga gingog manulunda og lahi usab sa Dios nga gingon siya espiritu. Ang Dios nga espiritu mo'y superior sa mga espiritu nga gingon pod og mga manulunda. Pero wa magpasabot kung gingon pod og ang manulunda espiritu, ang Dios espiritu nga walay kahimtang na sila sa pagkalawas. Kay sa Biblia gihulagway nga duha kamatang ang lawas. Adunay lawas nga yutanon ug aduna usab lawas nga langitnon. Hayrang priba bradiver sumala sa Biblia. Okay, bradron, atong ipapaboro silang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia, dinhi sa unang Korinto 15, versikulo 40, nagaingon dinhi. Adunay mga lawas nga langitnon, ug aduna usab ing mga lawas nga yutanon. Apan lain ang kasanag sa mga langitnon, ug lain usab ang kasanag sa mga yutanon. Busa kung magisgot tag lawas bradiver, pila ba ang pagpahayag sa Biblia? Duha ka matang, bradron, Lawas nga langitnon ug lawas nga yutanon. masabot nato nga kung magisgot tag lawas nga langitnon, referado kini sa mga manulunda og ngadto sa Dios. Ang lawas nga yutanon mao kita nga mga niya nagpuyo sa ibabaw sa kalibutan. May lawas kita, tao kita nga may lawas nga yutanon. Pero ang mga manulunda nga gingog espiritu sulugoon sa Dios ug ang Dios usab may lawas sila nga gitawag nga langitnon. Karon brother, ni mo kuha kita pahayag sa Biblia kinsa ang usa sa manulunda nga atong mabasa sa Biblia. Ang usa nga manulunda, brother, ni mao si Gabriel. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ug ang akong pagabasahon nga Biblia is the Bible nagaingon. Og sa ikayanom kabulan, ang manunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga gingalan og Nazaret. Sa atong nabasa, brother, nga si Gabriel usa ka manunda. Busa usa nga atong gisusi nga manulunda mao si Gabriel. Sa ato pa kay si Gabriel manulunda, sa ato pa si Gabriel espiritu. Tungod kay mao man ni ang giingon nga ang Dios sa mga espiritu, unya ang espiritu gisusita manulunda. Si Gabriel usa ka manulunda. Brad Ronald, kini ba si Gabriel nga giingog manulunda o espiritu? Kini ba'y tao o dili? Tao gyud, bradron. Ang kong pagabasahon nga prueba dinhi gyapon pabor nako sa Biblia nga SDA sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 21 ingon ini ang atong mabasa. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel ang akong hingkitan sa panan-awon sa sinugdan sanglit gipalupad sa makusog mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Busa si Gabriel nga manulunda, Brad Ronald, unsa ang imong pagbasa mahitungod kang Gabriel nga manulunda? Si Gabriel nga malunda usa ka tawo. Karon kay si Gabriel nga manulunda o mao nang espiritu usa man ka tawo, unya ang Dios mao man ang Dios sa mga manulunda. Malupigan ba ang Dios sa iyang manulunda nga ang manulunda gitawag og tao? Ang Dios ba sa Biblia, Brad Deber, nga mao si Jehova gitawag ba usab og tao? Oo, bradron. Sa ato pa dili gid malupigan na yang Dios kay siya man mo'y Dios sa mga manulunda niya si Gabriel manulunda man. Unya gitawag og tao. Gitawag siya tao, oo. Atong pagkapribahan silang kaugalingong Biblia SDA nga Biblia dinhi sa Exodo 15 bersikulo 3 nagaingon dinhi. Si Jehova maoy tao sa panggubatan, si Jehova mao ang iyang ngalan. Busa si Jehova, Brad Deber, sumala sa nabasa mo, Tao siya, bradron. tao usab ang Dios nga si Jehova. Asa pa ang dugang pagpahayag o priba, Brad Rini, sa Biblia nga ang Dios nga si Jehova gingog tao niya kung magisgot tag Dios, tao siya unya gihulagway nga kini kanunay gid ni siyang buhi. Sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Rini. Aniya pa din brother Noy, kinikasulat din sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 6 ngadto sa 7 og akong pagbasahon nga Biblia Kristohanong katilingban nagaingon.
Misukot ang usa sa nagbistig lino nga didto dapit sa agasanan, kanus kaha may tabo kining mga kahibulungan. City. Nadungog nako ang tubag sa tawo nga nagbisti og lino dapit sa agasanan, iyang gibayaw ang iyang kamot ngadto sa langit og nanumpa sa tawo nga kanunayng buhi. May tabo ang tanan sulod sa usa ka panahon, duha og tunga ba sa panahon may tabo kining tanan kon ang balaang katawhan nangadugmok na og wala na ni diutay pang kusog. Busa dugang priba, mga higalag, mga kaigsunan, mahitungod sa Dios nga kinitao, nabasa sa gibasa sa kaubang ministro Bradrini ang Daniel 12:6 sa Kristohanong Katilingban. Nga kadtong nagbisti og lino nga nanumpa sa kahitasan nga giingog tao nga kanunay buhi address na sa Dios. Unya nanumpa niya na katong tao nga nagbistig lino. Sa ato padugang priba, mga higalag, mga kaigsunan, taliwala nga ang Dios giingog espiritu pero siya gitawag usab og tao. May lawas siya, tao nga may lawas, o galing lang lawas nga langit nun og lawas nga dili yutanon. Karon Brad David, og magisgot tag Dios, mao man ni ang mutudlo. Kaya mabitaw na atong gitima nga nag-una ta sa unahan nga matud pa ang Dios mutudlo, pero ang tao nga nakakat-on gikan sa pagpanudlo sa Dios moingon gyud o mukumparar gyud nga dili gikan sa tao ang ilang nakatunan, gikan gyud sa Dios. Kay abilidad gyud sa Dios nga siya mutudlo sa tanan. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, mismo nga atong Ginoong Hesukristo nini may nagpahayag nga ang Dios magatudlo gyud sa tanan. Asa ang priba sa Biblia, Brad David? Atong ipapabor sa ilang kaugalingong Biblia is nga Biblia dinhi sa Juan 6 bersikulo 45 nagaingon dinhi. Diha sa mga propeta nahisulat kini nga nagaingon, mao kini ang ingon ni Ginoong Hesukristo. Og sa Dios pagatudloan silang tanan, ang tanan nga nakadungog og nagkakat-on gikan samahan mag-aari kanako. Busa matinaw nga ang tanan pagatudloan gyud sa Dios. Ang problema naman lang kung ang tanan bapod makasabot sa pagpanudlo sa Dios. Unya matud pas atong Ginoong Hesukristo nga nagkutlo siya nahisulat gikan sa mga propeta nga nag-ingon og sa Dios pagatudloan silang tanan. Hain nga propeta ang gikutloan sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Ronald, nga matud pa ang Dios magatudlo sa tanan. Dinhi sa propeta nga si Isaias, Bradron. Dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 26, ipabor lang gyapon ako dinhi sa Biblia nga SDA Bible giingon. Kay ang iyang Dios nagatudlo kaniya sa matarong og nagtuon kaniya. Busa, dito di ay na sa basahon ni Propeta Isaias, mga igalag magigsunan ang paggutlo sa atong Ginoong Hesukristo nga matod pa niya, og sa Dios matod pa pagatudluan silang tanan. So sa kang Propeta Isaias 28:26 sa gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald, matod pa kay ang iyang Dios nagatudlo kaniya sa matarong og nagtuon kaniya sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kung adtuan nato ang usa sa alagad sa atong Ginoong Hioba, brada, really. Oo. Kay ang Dios magatudlo man, pagatudloan man niya ang tanan. O matud pa nga gibasa sa kauban nato nga ministro Brad Deber ang gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga didto day nagikutlo sa kang propeta Isaias. Kinsa pa ang usa sa alagad sa atong Ginoong Hioba nga ang Dios mutudlo gid sa tanan, unya ang pagtudlo niya kalakip na ang mga natago nga mga tinago sa kaalam nga iyang itudlo ngadto sa iyang katawan. Ang usa nga alagadaan ni sa Dios nga mao si Job. Dinhi sa Job kapitulo 11 bersikulo 6 ug ang akong pagbasahon nga Biblia, ang SD Bible nagaingon, og nga tudloan kaniya sa mga tinago sa kaalam, kay kaniya sa pagkamasinabuton walay makatupong, busa hibaloi nga ang Dios nagapaningil sa labing diutay kaysa silot nga angay sa imong kasalanan. Busa kung ang Dios mutudlo ngadto sa iyang katawan, ang iyang itudlo mao ang tinago nga kaalam. Tinago pero kung natudlo na sa Dios ngadto sa iyang mga katawan, dili na mahimo nga natago tungod kay natudlo naman didto sa iyang mga katawan.
Pero sa diyang nakasabot o nakakat-on ang mga katawhan, mga higalag, mga kaigsunan, gikan sa pagtudlo sa Dios nga ang iyang itudlo, mao ang tinago nga kaalam, sumala sa pagpahayag sa Biblia, unsa dayon ang pag-explicar, brother, sa katawan sa Dios o alagad sa Dios, kinibang ilang nakatunan, gikan sa nagtudlo kanila, nga mao ang Dios, gipahayag ba nila nga kini nadawat o nakatunan nila gikan sa tao, brother? Wala dili nakatunan sa tao bradron kundi sa Dios. Mhm. Atong pagapribahan sa Kristohanong katilingban dinhi sa Job 32:13 nagaingon dinhi. Ayaw pag-ingon ang kaalam nakita nimo. Ang Dios ang kanamo nagtudlo dili tao. Matupag ang Job. Busa pagka alagad na mo explicar nga nakatuon na sila gikan sa nagtudlo kanila nga maong Dios sa ilang pagpahayag, dili daw na gikan sa tao nga pagpanudlo. Basta Dios ang magtudlo, mo explicar ang mga alagad, dili na gikan sa tao sumala sa pagpahayag. Nakaron, Brad Ronald, atong susiyo naman ang atong Ginoong Jesucristo sa Biblia. Kinibang atong Ginoong Jesucristo, mabasa ba sa Biblia litra por litra nga Dios din sa prinsipyo na to nga mga ministro miila kita sa atong Ginoong Jesucristo nga siya Dios tungod kay mabasa gyud sa Biblia nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios. Mabasa gyud bradron nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8, pero ang akong pagabasahon nga Biblia ang buhing pulong ingon ini ang atong mabasa. Ayaw gayod kalimte nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David, og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa litra por litra sa gibasa sa kaubang ministro sa pahayag ni apostol nga si Pablo tinun-an ni Kristo, ang atong Ginoong Hesukristo matod pa ayaw gayod kalimti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David, og siya si Kristo Dios. Nakaron tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo nabasa man sa Biblia, bradrini, nga siya Dios. Sa pagpahayag sa usas iyang mga tinun-an nga mao si apostol nga si Pablo. Oo. Mo ni legit gyud nga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diyang nakakat-on sila sa gitudlo kay ang Dios mutudlo man, busa si Kristo kay Dios man, sa ato pa siya nagapanudlo usab. Unya sa gibasa ta ang itudlo sa Dios mga tinago nga kaalam. Sa diyang nakakat-on ang mga tinun-an, unsay pag-explicar usab ni apostol nga si Pablo Rini, sama ba usab sa gi-explicar ni propeta nga si Job nga sa diyang nakakat-on sila ang ilang nakatunan o ang nagtudlo kanila dili tao, ingon usab ang gi-explicar ni apostol nga si Pablo nga ang ilang nakatunan sa pagpanudlo sa Dios iya pong gi-explicar nga dili gikan sa tao, Brad Rini? Sa samang pagkaagi, brother Ron, nga si Job, gitudloan siya gikan sa pagtulo, gikan sa Dios. Marong gyapon kang Kristo nga ang mga pagtudlo nga ang nadawat ni Apostol Pablo, nadawat kana gikan kang Hesukristo. Dini atong pagbasahon sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 11 ngadto sa 12, ug akong pagbasahon nga Biblia Kristohanong katilingban. Bot ko nga magpahinumdom ninyo mga igsoon nga ang ebanghelyo nga among giwali dili tawhanong mensahe, wala mi makadawat ni makakat-on ini gikan sa tao, hinunuha sa pagpadayag ni Kristo Jesus. Busa pagkaalagad ka sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan, kung nakakat-on man kagikan sa pagpanudlo sa Dios, ang imong pagkumparar na dayon sa imong nakatunan, matud pa sa pagpahayag sa Biblia, unang-una si Job kaganina, dili daw gikan sa tao, ang ilang nadawat, si apostol pod nga si Pablo, dili po daw gikan sa tao, ang ilang nadawatan. Pero sa panahon kang Job, diya sa pag-alagad kang Hiuba, nabasa na to nga si Hiuba, tao. Pero kung makakataon na sila, ang ilang pag-explicar, dili nagikan sa tao ang ilang nakatunan. Sa samang pagkaagi usab, si apostol nga si Pablo, tungod kay nagalagad sila sa Dios nga mga atong Ginoong Jesucristo, ang ilang pagkakataon tungod sa pagpanudlo sa atong Ginoong Jesucristo, matud pa ni Pablo, dili gikan sa tao, kundi gipadayag kini gikan sa atong Ginoong Jesucristo. Pangutana, si Kristo ba tao o dili? Tao. Tungod kay Dios man siyang nagpakatao. Og naipri ba sa Biblia
nga mabasa nga atong Ginoong Kristo gitawag siyang tao. Hayon kini Brad Ronald sumala sa Biblia. Ani Brad Ron, akong pagabasahon sa Biblia nga SDA Bible, dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 22 nagaingon, mga tao sa Israel, patalinghugin ninyo kining mga pulunga. Si Jesus nga nasaritnon, tao nga gipanghimatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat og mga kahibulungan og mga ilhanan nga gihimo sa Dios, pinaagi kaniya sa taliwala ninyo, sumala sa inyo ng nasayran. Busa ang atong Ginoong Kristo nabasa usab nga tao. Pero kung manudlo na siya kumo kay siya Dios, ang mga tinunan mo explicar nga ang ilang nakatunan dili gikan sa tao, mga higalag, mga kaigsunan. Nakaroon sa pagpanudlo sa atong Ginoong Kristo sa iyang kapanahonan nga iyang gitudluan kadtong iyang mga katawan nga alagad. Sa Biblia ba, brada, ang katuyuan ba sa pagpanudlo ni Kristo nga nabasa nga si Dios ngadto sa iyang mga alagad kinibay aron nga siratan ang mga kaisipan o salabutan sa iyang mga tinunan, o ang katuyuan aron maablihan ang ilang mga salabutan o sa diyan maablihan ang ilang salabutan matukib nila ang kasulatan. Oo, pag-aablihan, Brad Ron, ang ilang mga salabutan aron masabtan ang kasulatan. Ang prueba nga imong pagabasahon, Brother Iber, Oo, dinhi sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 44 ngadto sa 45, sa Kristohanong katiling ba nato pagabasahon, nagaingon dinhi. Miingon si Jesus kanila, hinumdumi ang akong mga pulong samtang nag-uban pa ako kaninyo. Ang tanang nahisulat, mahitungod kanako diha sa balaod ni Moises ug sa mga propeta ug mga salmo, kinahanglan gayud nga matuman. Unya, giablihan niya ang ilang salabutan aron ilang masabtan ang kasulatan. Bisag di lang taputo, Brad Ron. bisag diya lang, no? Ang katuyuan kay nanudlo ang Dios ngadto sa iyang mga katawan o iyang mga alagad aron usang pagabuhaton sa Dios ablihan ang mga salabutan sa iyang mga katawan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Karon kini nga atong kakontra sa doktrina nga usa ka pastor sa Badista nga si Mitchell Bindilio nag-claim nga nangalagad siya kang Kristo sa ato pa, nag-claim siya siyang kagulingon nga katawan siya sa atong Ginoong Kristo. Kung katawan ka sa atong Ginoong Kristo, Pastor Bindilio, di nabuksan ang imong salabutan niini karon kay nakadawat ka man sa pagpanudlo sa Dios nga mao atong Ginoong Kristo. Pero atong susihon og tinuod bagyod nga nabuksan ka sa imong kaisipan, nabuksan ba ang imong salabutan aron nga natukib nimo ang imong ang mga kasulatan. Niyay gipahayag sa Biblia, Brad Rini, ato sang basahon kini nga pagkakatawan kita sa Dios, nakakaton kita sa pagpanudlo sa Dios, nabuksan ang atong salabutan, o matod pa nakakaton kita sa mga pagpanudlo sa Dios. Kung mag-claim tag katawan, Brad Rini, Oo. dunabay mabalik nga mga pulong diha sa atong gibuhian sa atong buti pasabot dili bata mabalitukan sa atong mga pagpamulong kon kita katawan sa Dios, brother. Kung matuod ta nga katawan sa Dios, brother, ni wala gid pambuhat to nga magabalik ra gyapon sa atong kagulong ulo. Dinhi sa Abdias Kapitulo 1 versikulo 15 ug ang akong pagabasahon nga Biblia, ang SD Bible nagaingon, kay ang adlaw niyo ba hadolman sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat kanimo, pagabuhaton kini, ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulong ulo. Amang bantayan mga higalag, mga kaigsunan nga pagkakatawhan kita sa Dios, wala gi mga buhat nato nga mabalik sa atong kagulingong ulo. Kaya ang Biblia mapiot nga nagpahayag sa pahayag ni Propeta Abdias nga matod pa niya kay ang adlaw ni Hiob hadulman sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini, sa pa mabalikan ka. Ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulingong ulo. Nakaron kung kining pastor sa Sabadista nga grabing pagpangataki diri kanamo sa among magtutudlo nga matod pa niya nagbaton mig piki nga magtutudlo, piki nga Espiritu Santo, tanawon ta og naa ba niya ang pagkamatuod nga katawan sa Dios
nga nakakat-on gikan sa pagpanudlo sa Dios. Wala kay mga pagsumbalik nga mga pagpamulong nga mubalik diha nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendelio. Mo na atong susiyon. Og dili nato kini masusyan, og dili pud nato ipabati kung unsa ba ang gibuhian nga mga pagpamulong nining pastor sa Sabadista. Atong paminahon og atong ipli kay nagsalin sa iyang kagalingon nga matud pa niya wa man kuno gid siya magbinastos. Gani ningon pa siya, gi-challenge pa ming mga ministro sa PBCN nga ipapli kung hain daw siya nagbuhi og mga binastos. Atong paminahon. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipapublic ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipapublic ko no. Okay? Atong nabati nga murag makusganon ug maisugon siya Brad Rene, Brad Eber ug Brad Donald nga ipapli daw nato kung unsa daw ang iyang binastos nga gisulti. Sa ato pa kampante siya nga wala siya gihimong binastos kay nagtusi siyang kagulingon lagi nga gibasa ta sa unahan nga pagka natudluan kita sa Dios mga higalag mga kaigsunan na nahimo na kitang maalamon og ingon nga wala na kanato ang giingog kalamlam. Ha? Nakaron, matod pa niya, nag-challenge nga ipapli kung nagbinastos ba siya. O niya, kini si Mitchell Bendelio, kining pastor sa Sabadista, mga higalag mga kaigsunan, angay sa inyong kasayuran, dili, manggid ang atong Ginoong Jesucristo ni ini mo oy iyang agalon, kay nasakop man ni siya sa gitawag og Adventista, Iglesia Adventista del Sétimo Día, nga ang nagtukod dili ang atong Ginoong Jesucristo, kundi ang usa sa magtutukod mao si Ellen Goldwhite, na ilang libro ana kapamatudan nga ang nagtukod sa Iglesia Adventista del Sétimo Día mao si Ellen Goldwhite. Unya sa pagpahayag ni Mitchell Bendelio ngadto sa iyang agalon nga mao si Ellen Goldwhite, tanan daw nga mga pagpanudlo ni Ellen Goldwhite mga higalag mga kaigsunan matod pa niya puro na biblikal, wa gi kuno gitudlo nga dili biblikal. Atong paminawan. Si Mrs. White wala pod siya gatudlo og dili biblikal. Si Mrs. White wala pod siya gatudlo og dili biblikal. Unya wa pod siya ga-introduce og Dios nga butakal, no? Okay? Atong nabati, matinaw kayo ang tingog ni Mitchell Bendelio nga si Mrs. White wala gyud kuno magtudlo og dili biblikal. Sa to pa ang gipanudlo puros biblikal. Karon susiyon nato. Kay biblikal man di ay ang gipanudlo nining agalon mo Mitchell Bendelio nga si Ellen Goldwhite. Unsa ba ang usa sa mga balasahon o basahon ni Mrs. White nga nagdili diha kaninyo nga mga Sabadista nga kanang pagdili biblikal na kay nagtudlo gud siya og biblikal. Wa gud daw magtudlo si Mrs. White og dili biblikal. Unsa ba nga basahon Brad Deber? Ang atong mabasa isip sinulat ni Mrs. White nga nagdili ngadto sa mga sakop sa Sabadista. Dapat sundon gyud ta ni nimo Bendelio kining nakasulat sa imong founder. Kining libro nga basahon nila, Bradon, mga hitabo sa katapusang panahon. Sa pahina 75 nagaingon dinhi. Mao ni ang giingon. Dili kita mogamit og bastos ug makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Okay, klaro kayo no, Brad Deber, no? Oo. Dili sa nato i-question o kini untayang tumanong kay tan-awon tani sa unahan og nakatuman magid ni sa mando sa iyang agalon nga si Ellen Goldwhite nga matod pa niya ang gitudlo puro gyud biblical. Unya sa gibasa mo Brad Deber sa mga hitabo sa katapusang panahon pahina 75 nagdili si Mrs. White sa paggamit og bastos nga pinulungan unya og makapasakit nga mga pamahayag. Matod pa niya palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Pangutana nakapasar kakha niini Pastor Bendelio niining instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White. Unya kugi ra ba kay ka nga mo tirada diri kanamo nga inang paborito nimo ba nga ingnon minimog ayaw pagpitok-pitok, ayaw pitok-pitok, gimension pa nimo sa akong pangalan, akong apelyido, mga lus, ayaw pitok-pitok ba?
Dakatong tanahon ang Abdias 1:15 ni gawa sa imong baba, atong tanahon og kinsa gid po'y nagpitok-pitok nato. Dili ka ikaw ragyoy mabalikan niini. Kaya ang Abdias 1:15 sa gibasa, matod pa sa pagpahayag sa gibasa kaganina, ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulingong ulo. Tanaw na to. Kinsay maigo sa imong pagingon ayaw pitok-pitok. Mga higalag mga kaigsunan, nagtanaw mo sa live sa Facebook o sa YouTube, makita ninyo kung kinsay naigo nining Abdias 1:15 nga ang giingon ang imong gibuhat magabalik sa imong kagulingong ulo. Grabe niyang tirada sa mo atong paminawan. Pitok-pitok lagi ka. Ay, pitok-pitok ba? Ay, mga los. Ay, pitok-pitok ba? Ay, pitok-pitok ba? Nag-TikTok siya, atong gipakita na mga kaigsunan, aron makita ninyo nga, kung katawan sa Diyos, dili mabalikan siya sa iyang gibuhat. Pag-ingon niya nga, ayaw, dili ko na may magpitok-pitok ba siya man di ay may nakita. Simag-simag, mangganing iyang mata, dili na pa personal, kaya siya mismo, mo'y nang akusar, dili ka na mo, iya ming giingnan nga, dili mamigpitok-pitok, pero siya di ay, ang nagpitok-pitok, nagsimag-simag pa. Dakaron, gawas nga siya nabalikan na siya sa iyang gipamulong kay Kamiwa. Magbuhat ingon niya itong magsimag-simag mis among mata. Mabitang gi-challenge ka na mo. Naman ka kay mga record nga mga video na mo. Ipakita ba nga kami bagay nagpitok-pitok. Di ba dili? Ikaw mo'y naan niya na. O diya sa pagingon sa imong agalon nga gidid-an mo sa pagsulti og mga binastos sa gingon ni Brad Iber. Maunta ning imong tumanon pero wa man ka mutuman ani. Nga naman. Tungod kay gikan mismo imong bunganga o imong baba, namulong ka og mga malaway nga mga pagpamulong, diin, imong gisupak ang imong agalon, nga matud pa nimo, biblikal ang pagpanudlo, o biblikal man ang pagpanudlo, nga nung nimo tumana. Ha? Atong paminawan, nga matud pa niya, diris atong magtutudlo, Brad Iber, kusog daw mo patong. Atong paminawan. Aka mo rin nagtuog Biblia? Kisa ba mo dapat nga, gabas ang Biblia nga ang Dios, mudulog og babaye dayong mupatong. Mudulog og babaye dayong mupatong. Okay? Pinahilo na, ano? Nya, pitok-pitok gyapon ang mata. O, igo gyapon ka, sumbalik gyapon sa imong kagulingong ulo ang imong gibuhat. Buslot na yang gi-challenge sa Brother Ronnie nga matod pa niya nga ipa-play ko no kung unsay akong binastos niya. Kana kay gipa-play man lagi nimo gi-challenge man nimo ipa-play ko no. Kung unsa ang binastos nga akong gisulti, okay ni. Ha? Pinahilo na pa mapito na yung kung nga, may pagbunang kag ibanghilista, mahimo na lang kang komentarista o dramatista. Ha? Pinahilo na pa, Dios nga mudulog og babay, dayon, mupatong. Kini ko nagisgot, maguni kay supak, maguni si Pastor Bendilio, Brad Rini, Brad Iber, Brad Donald, sa atong magtutudlo, kay naman lagi asawa, na para niya, diligid pwede ang Dios mga asawa. O kung mga asawa, naman gid lang sistema ha. Ha? Angay ba nang isulti pas kahanginan nga ang Dios mupatong, dayon mupatong, pinahilo na pa. Karon kay mupatong man matod pa nimo Bendilio, unsay resulta dayon? Kung mupatong, matod pa nimo sa among Executive Vice President, resulta manggod sa matod pa nimo binatan-on nga termino nga pagkighilawas atong paminawan. Okay? Ikaw, ay, atong hinahinayon ni Charlito, iyohin nyo, Charlito. Giomol ka ni Tomas iyohin nyo gikas abog siyota o resulta kas pag kighilawas. O na, Ana. perting pagkaklaruha sa sistema, kay mupatong ko daw ang Dios. Ay mupatong, na ang pagkigilawas sa termino ngayon gigamit nga dili ang taangay namo ning litukon pero amo lang ning ikuan kay siya magoy gigikanan ining maong binastos nga pagpamulong. Kini ba matud pa niya nga binatan-on kuno nga terminong jerjer. Ang amo kunong Executive Vice President giomol ba kuno sa abog siyota, ginahinay pa. Oy Charlito, uyat-uyat ba? Malagi na nga dramatista po day ka, dramaturgo po day ka. Ha? Giumol daw pa kuno sa abog siyota, di ba resulta kuno sa pagjerjer pakigilawas? Amaman tong gingon niya nga amo lagi magtutudlo kusog mo patong. Dinana dia ang pakigilawas. Dili man ta na angay unta Dili na gyud kung tinuod nga na
hupong ka sa kaalam gikan sa Dios. Unya, nagtuman pagyud ka sa instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White, nga gidili ang pagbinastos, dili nimo ni ilitokon sa kanginan, do bindilyo, pero imo mong gipangayo. Ha? Ipa-play ko no, di among i-play. Igura may nagtuman sa imong request. Ha? Most requested ba na nimo ipa-play, di among ipa-play, among gi-play. Nangita mo siya proiba na to, Brad Ron. Oh, di among gipuriban. Naon sa pagidugang niyang binastos may tungod sa among magtutudlo nga mupatong unya na ang pagpakigilawas sa terminong gigamit niyang jirjir kay tungod nga amo daw magtutudlo matud pa niya dili kuno kapugnan ang buhi. Gidamay pa mi, hasta kuno mi otropod kuno kami. Nga naa niya ng sistema sa among magtutudlo nga dili kapugnan ang buhi atong paminawan. Olaw. Dili kapugnan bendelyo. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamoy sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae bendelyo kay dili kapugnan. Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Kuwang na lang nga i-mention niya ang pangalan sa private part sa mong magtutudlo unsa kuno'y dili kapugnan ang iyang buhi. Angay nang litokon sa usa ka nangalagad og Dios, do bindilyo. Ha? Unya, dugang pa pud niyang pagpamahayag ato ning ikumpleto ning iyang most requested nga ipa-play ko no. Ipa-play ko no kung unsa akong binastos. Dili sa among magtutudlo, luoy kuno kayo ang pakihilawasan sa Dios kay mamatay kuno ang Dios nga mamatay kuno ang babae nga pakihilawasan sa Dios kay ang Dios ko daw dili kapuyan. Lupig pa kuno gitabangag na pulo ka lalaki ang usa ka babae basta Dios na makigilawas atong paminawan. Luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo nga ang Dios nakihilawas niya? Patayng tawo ang Dios nakihilawas niya. Patayng tawo. Yaka maglabing-labing mo na. Ano magkayo, maglabing-labing mo na. Mingon ang iyang asawa, O Dios, O Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios. Patay tao. Digod kapuya ng Dios. Digod kapuya ng Dios. Lupit pa mo kay gitabangan og pulo kabok lalaki ana o sa kababayi. Okay? Tanawa gani ang iyang mga sistema, di ba, bastos kay paminaon? Kamo nga mga nagdayo ni Mitchell Bendilio, nag-appreciate, mayong laki, mayong muwali. Ganahan mo maminaw, ana, sa atake niya diri kanamo. Nauntay rason nga ngay niyang hatagag pagtagad, pero niya na siya sa personal nga mga pagpangatake. Muna ningung ko nga, komentarista na ka, dili na ka ibanghilista. Resign sa pagka-ibanghilista, o maghimo kag imong kagulingon nga commentators, tanawa ra. Unsa man kinulokoy ni nimo? Nagingon ka nga mamatay ang babae kung pakighilawasan sa Dios kay dili kapuyan ng Dios. Nangano nagbuhat kag istorya nga ang babae moingon nga butangi ko. O Dios, butangi ko. O Dios, butangi ko. Nga nahibalo man day nga mamatay ang babae nganong gibuhatan nimo istorya. Di ba kulokoy ka? Mabitaw nga di may matingalag tawgon ka sa imong mga texter kaplo. Nagkinaplo ka. Ayaw paghimo og istorya nga kinulokoy nga wa magkadimao. Kay kung mao nang imong sinabtan, sa tinuod lang imo man ang eksperyensya ba? Kung makihilawa siguro kag babay, siguro ang babay mingon diha nimo, o bindilyo, o bindilyo, o bindilyo. Butangin na bindilyo. Ngano nakaabot ka ana? Kung dili na nimo na sinati sa imong kagulingon, imo lang gihapak sa imong magtutudo, aron lang nga makabinastos ka. O di ba kakatuman sa instruksyon sa imong agalon nga si Mrs. White. Nga sa amo nang gikaingon, naghimo kag babae nga dili kapuyan. Ngano? Tungod kay matod pa nimo, magpabutang man sa Dios niya ang Dios kung makighilawas mamatay mga babae. Asto gyud ang text na lagi tagon kag kaplo. Ha? Nawat sa pipila ka mga Domingo ng labay, puros lang ka binastos. Maghilat ang Domingo niini. Mga higalag mga kaigsunan, kinitawhan na kini si Pastor Bendilio og dili magkabinastos niya. Tanawa ganin niya inig puli niya sa among programa, di may manalagna, pero tanawa, di ba magbinastos na pud siya. Nakaron. Iya panggi kumpara ang iyang kaugalingon diri sa atong magtutudlo, Brad River, Brad Rene, Brad Ronald, nga iya man lagi gisaway ang magtutudlo. Normal man na lagi saway man pagtuod, pero sobra na pud kayo nga mga pagbuhi og mga istorya nga dili mao ba.
Kabalo ka bindilyo kanang imong kinaya mo man ang kinaya sa mga taong magsusupak sa kamatuoran sa unang panahon kang Kristo. Di sila muto ginganlan nila dili mao nga atong Ginoong Kristo. Naa na nimo sa imong walay pagtuo sa among magtutudlo bisag unsa na lang mo imong ihingalan sa among magtutudlo. Unya gikumpara pa nimo imong kagulingon nga mas maayo pa kag binuhatan sa among magtutudlo. Sus in town. Nagpinagarpar man ka. Ha? Ang among magtutudlo sa walay kukaulaw sa nipahulay gikan sa September 24, 26, 2004 hangtod garon nagpabilin ang among magtutudlo nga wala gina masudlig medisina ang iyang lawas. Kung ikaw bindilyo nakigkumpara kang maig binuhatan ang among magtutudlo ang imong gisaway pero wa gid madugta ang iyang lawas. Ikaw simbak ko, manimbak ko lang ni. Simbak kog mamatay ka. Na og di ka balsamaron. Sigurado magig kang mabaho. Nya mo na giingon nimo nga mas maayo kang binuhatan. Ha, kaysa among magtutudlo nga among magtutudlo kay imong gisaway nagpakita sa iyang lawas nga wa gyud mabalsamar og wa gyud madugta hangtod karon. Gani, Atong ipa-play, brother. atong ipa-play ang imong tingog aron nga ato po dayon ni siyang supalpalon pod sa usa ka certified nga KBB members nagpamatuod may tungod sa lawas nga iyang nasaksihan. Atong paminawan. Ang ako lang ang ako lamang nga gipaila nga mao ba day ang ngayon tuuhan nga klase Dios Espiritu Santo nga nag-angkon. Wa ko ipakialam sa iyang buhat personal bahala ko sa iyang buhaton. Basta di lang siya magpasipala sa Espiritu Santo nga mag-angkon-angkon nga sa katumanan. May pa kong binuhatan. Tara, may pa kuno siya binuhatan sa among magtutudlo. Pagpasipala kuno ang gibuhat sa among magtutudlo sa matuod nga Espiritu Santo. Ikaw mo nagpasipala sa among magtutudlo nga mo'y katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. Unya matod mo, mayo pa kag binuhatan. Mo nang gingon na mo, di may manalagna. Pero simbak kog mamatay ka, one of these days, mamatay ka, og di ka balsamaron, sigurado gigang mabaho ka, pasintabi sa mga nangaon. Pero sa pagpruiba, taliwala nga imong gisaway among magtutudlo, ngila og binuhatan, pero sa pagpahulay sa among magtutudlo, wa gyud balsamara. Atong paminawan, ang usa ka certified nga radio broadcaster. Sa KBP certified. O, KBP certified, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Kini may matuod. Kini siya, nag-KBP ang gapon ni siya, si Bendilio. Nagkuhan ko siya, kini certified nga member, pero kini accredited, pero kana imong pagka-KBP, kapa broadcast pataka. Mana? Atong paminawan, ang pamahayag sa certified nga KBP broadcaster Jao Gumapa. Lungsod sa amin sa Bintay. Medyo man dyan na kagahapon, banda mga sa pinagkulang, doon ang dakong kalayo, din mismo sa maong barangay, o dinig ang basa-basta na sunod, medyo man dyan, umikan kay akusa ka palaan nga balay na simbahan sa ato ang mga membro sa BBCN, o yun na medyo man dyan, na natukod kini, di atong minit, binagi ang maong iningiyahang relihiyon na gimugna o mingkuyanap kini sa pulo sa Mindanao, Visayas o Luzon. O nagdagan. So dagadagan na ang mga membro din higit ang origin. Din mismo sa maong kining barangay sa Tinyo Nagdagan. At kinita lang na diman dyan, duha ka istorya Ako sa istoryahan ang pahin sa investigasyon, kay nahito na gini nga pinigitaw na ito nga mga tagna ba na kini mahitabo ko kini ang mga pulong mahitabo susama sa mahitabo karon dili na natin sa Biblia nga moabot ang time na nasod suod ba katigsuod bubog lino tanan-tanan ng mga kasakit mahitabo ug nakapatik ila sa Biblia rin dyan. Pero dili na ta kay kagahapon lawa nasugod lagi ni ang kini nga mao nga dako kayo nga panasyon adin mismo sa mao nga area para diman dyan nga kita ubang kini ang nagpabiling nga lawas na wala madunta, wala gibasamar, medyo man dyan, kung paghihapon hangtod karon, likan kay nagnubo na siya na ampingin ninyo ang akong lawas. So na medyo man dyan nga taliwala nga nipulpo na kung adunay mga mahal na mga butang, na ay mga butang nga mga sakyanan, pero wala na, nahunaw na akong gisigit ang lawas ni Master Tomas Dagot ninyo para mapagawa sa mga takong kalayo ng bagyan. Ang nagpabiling nga lawas na wala madunta, wala gibasamar, medyo man dyan, kung paghihapon hangtod karon. Okay.
Klaro kayo ang pamahayag ni Joe Gumapak, KBP, certified KBP members. Muna'y tinuod nga balita, dili kay kang Bendilyo nga puros lang pataka, nagtumo-tumo sa atong lawas atong magtutulo nga wala balsamara, pero si Joe Gumapak nakita gyud og inaseksyan gyud niya ang sa atong lawas atong pagtutulo nga buo pa gyud siya handod karon. Mao na ang matuod mga higalag mga kaigsunan gani ang pagarpar ang atake o ang pagpanamas-tamas ni Bendilyo nga matud pa nga mong magtutudlo giasin og gibulad o sa kadakong bakat o sa pagpanamas-tamas kana pagpasakit kana tungod kay mismo ang usa ka radio broadcaster nga certified KBP member nagpamatuod nga among magtutudlo wala madugta og wala balsamara. Nakaron kung bingong kag mas mayo pa kag binuhatan ang among magtutudlo dili may binuhatan badlungon nga naman nagpakita man ang lawas among magtutudlo nga wala man balsamara og wala man madugta. Samantalang ikaw kung simba ko mamatay ka sigurado ka man gid madugta. Sigurado ka man gid nga balsamaron ang among magtutudlo wala man balsamara. Karon susyo na to sa Biblia, Brad Deber, kini bang pagtandi-tandi sa iyang kagulingon, magibuhat ni Bendilyo nga mas mayo kuno siya binuhatan sa among magtutudlo, sa ato bagitandi ni iyang kagulingon sa atong magtutudlo. Kini ba sa Biblia unsa ang katawagan niini ug maayo ba ang sistema kung magtandi-tandi sa kagulingon, Brad Deber? Gihulagway ka na sa Biblia, brethren, og mga buang. O, atong pagapribahan sa Kristohanong katilingban sa ikaduhang Korinto 10, versikulo 12, nagaingon din nganong mga hasman mi pagpakigsama o pagtandi sa kaugalingon sa mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingong katakos. Mga buang, gisukod nila ang kaugalingon sa kaugalingong sukod. Gitandi nila ang kaugalingon kanila mismo. Tanawa ang pagbayag ni Apostol nga si Pablo pagmutandi-tandi ka sa imong kagulingon ngadto sa imong isig katao. Pinagarpar nga sistema matod pa ni Pablo. Buang, mga buang sila. O ninaka karon sa sistema Bendilyo sa pagkabuang. Na kung magdisgot tagbuang Brad Ronald, unsa ba ang sinultihan nining gihulagway sa Biblia nga sa atong nasusi, kalakip nga gingugbuang kining magtandi-tandi sa kaugalingon, magpinagarpar nga sa atong nadunggan maayo pa kunog binuhatan si Bendilyo kay sa atong magtutudlo. Unsa ba ang sinultihan nining gitawag buang? Ani Brad Ron, akong pagabasahon dinhi sa Kristohanong katilingban, dinhi sa Panultihon kapitulo 19 bersikulo 1 ingon ini ang atong mabasa. Mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malaw-ay sinultihan. Tanawa ang buang day malaw-ay sinultihan. O atong nabati ng grabing pagka malaw-ay nga sinultihan nga gibuhian mo do Bendilyo. Unya kining malaw-ay nga sinultihan nga gibuhian sa gitawag og buang nga magstorya og malaw-ay nga sinultihan. Kining tawgon tagbuang silot na siya sa tao. Nya gihulagway nga kanang tao nga gisilutan giingon naghungog. Pero ang silot mao kanang kabuang. Asa ang prueba brother ni sa Biblia? Ang prueba, Brother Rene Diniz, sa Panultihon kapitulo 16 versikulo 22 sa Kristohanong katilingban akong pagbasahon. Ang kaalam, tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot ini, ang kabuang silot sa mga hungog. Mao day na nga si Pastor Bendilyo Brother Rone, nga maghilakid ang simana o dili siya makapagbuhat sa pagkabinuang, pagkamalaw ay tungod kay silot naman din na sa iyang kagulingon. Gisilutan na day ni siya nga ang silot mao nang kabuang or buang. Unya kung buang, mao nang magsigi lang gid og istorya o malaw ay sumala sa pagpahayag sa Biblia. Brad Deber, atong gingon nga dili na to ikahibulong dili matud pa maghilat ang Domingo og dili makaistorya malaw ay ni si Bendilyo kay naa sa Biblia di ay gitagna nga daan nga ang mga tawo nga law-ayan mubuhat gyud sa mga malaw ay nga pagpamulong naba sa Biblia Brad Deber. Oo, Brad Ron, gipanagna na ng daan dinhi nato pagapribahan sa maayong balita nga Biblia dinhi sa gipadayag 22 versikulo 10 ngadto sa 11 nga may imprimator Ricardo Cardinal Vidal. Nagaingon dinhi. Ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga ani-ani ining libruha kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga unsa man.
malaway. Bisag diha lang pagbasa, Brad David, nakatag na diha nga ang mga malaw-ayon, magpabilin nga malaway. Mo nang nakita og nadunggan nato kanunay sa programa ni Mitchell Bindilo kay may silot na nga gihatag sa Dios kaniya nga mao nang kabuang unya ang buang magsulti magmalaway na agyod takdo niining pastor sa Sabadista. Gani sa pagbayag ni apostol nga si Pablo kung magingon kita nga kita mga balaan na gidid-an kita sa mga pagpamulong nga binastos dili gani ipalito ka na asa ang prueba niya na sumala sa Biblia, Brad Rene. Aniya ang prueba din sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 3 ngadto sa 4 sa Kristiyanong katilingban adunay tugon din nga dili gid angay litukon ang mga malaway o bastos. Kay balaan man mo walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan, sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kaugawan dili mo magisgot ini. Ingon man ang mga pulo nga bastos walay kahulugan og binuang dili angayeng litokon hinunua pasalamat ang Dios. Busa dili angay mulitok ang mga taong nabalaan o nagbalaan. Pero kay nakita og nadunggan ato nga gilitok ning pastor sa Sabadista, nagpasabot nga dili ka balaan, nagpasabot nga dili ka katawan sa Dios, nagpasabot nga wala ka makakat-on sa gitudlo sa Dios. Nga naman dili man gud Dios mo nagtudlo nimo si Ellen Goldwhite man. Na matud pa niya Brad Ronald nga kita kuno kay tinudloan man sa piki nga Espiritu Santo adto man kuno tas maimpierno kay sa Biblia tinuod man gyud nga ang adtuan sa mga malaway og mga sinultian impierno man tinuod ba sa Biblia, Brad Ronald? O sa dili pa basahon ang maong puriba dugang pangpahayag nga may tagna gyud nga kining mga daotan magapadayon sa pagbuhat sa mga daotan og magasultis mga malaway. Ani Abradron, akong pagabasahon dinhi gyapon sa Biblia nga Kristohanong katilingban. Dinhi sa nakasulat sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 9 ug 10 nagaingon, mitubag siya, lakaw, Daniel, kay ang maong mga pulong tinago og hinipos hangtod sa gitakdang panahon. Daghan ang malinis, mahugasan og masulayan. Ang daotan magapadayon sa ilang pagkadaotan. Dili sila makasabot bisag yutay kadturang maalamon ang musabot. Tanawa o sa katagna nga gitakdang panahon nga ang mga gisgutan mga daotan magapadayon sa ilang pagkadaotan unya matud pa dili sila makasabot bisag yutay. O natanan kanimo Bindilyo ang mga katumanan usa ka sa katumanan niini. Nakaron Brad Deber, matud pa sa pagpayag sa Biblia nga ang tao nga mga masultig mga malaway di man gyud makaadtos gingarihan sa asa ba ang puntahan sa mga tao nga nagasultig mga malaway, Brad Deber? Imperno, Bradron. Atong pagapruibahan sa ilahang kaugalingon pag yun nga Biblia, Bradron. Okay. SDA nga Biblia. Pabor na to sa ila? Oo, dinhi sa pinadayag 21:8 nagaingon dinhi. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makahilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag Dios ug sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaog sa kalayo ug asopri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tuwa na ang mga malaway nga Espiritu Santo nagbit nga tutas yapos imperno. Na kung kami maimperno, ikaw man kay katawan sa Dios. Ngano man gitablaan minimo? Di mag-classmate yapon ta mag-abot yapon tas imperno dai niini. Kung sa imong pagdahom kami nga nagwali, ang among giwali pang-imperno man di ni. Ha? Tanawa. Di kung katawan ka sa Dios, dili unta nimo tumpangan ni. Kay gidili man ang pagbinastos. O, tanawa, pero among ipaniguro nga dili gyud kami moy na impierno mga higalag mga kaigsunan kay wa kanamo ang mga sistema sa paglitok o pagbuhig mga pinulungan nga kasupak sa kabubuton sa Dios. Na tanan nimo do Pastor Bindilyo. Busa kung doon na may mag-night swimming o magtimpasaw sa kalayo o asopre walay lain ikaw gyud. Busa luoy ang mga nagsunod nimo sa imong programa kanang mga ginsakupan mga higalang mga Sabadista nga nagsunod nimo. Mga higalang makigsunan nagpaunta og mga pagpadayon sa atong mga pag-explain pero sa man nga
limitado man ang atong oras. Busa kami ng hinaot nga inyong nasabtan ug nakakuha og pagtulunan ang among ginawali o ginasangyaw diha kaninyo nining higayon na. Sundin ninyo kami sa sunod nga panahon. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mong magtutudlo, Master Tomas D. Ihunyo Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Ihunyo Kilyang yung giso ni Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Trisaba. ug kiniusab si Brother Ronald Ganyaman. Kiniusab si Brother Rene Telebrico moingon, dagan salamat sa iyong pagtanaw ug pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.